Makalagot min tawhanan ni oy. Kato ako asawa, hadlok pa to sa kuha. Maski patawagan ako to ron, bulagan ako to. Chik! Ako man ang cellphone! Ha? Murag diri dapita murag taghan ko maharpis tuba diri ba. Kisa kaya tag iya diri ano. Gusto ra ko to ba istorya ba para mapalit ako ni iya kalubinan. Mingawa na dyan sa mong baryo eh. Wala dyan lingaw ba? Oh no! Lo, pamilyar makining naunga ni bay. Check! Tay sabi. Naani ka dara sa ako likod? Saan mo naman gitutukan, Check? Anong si magtutok sa saging? Dili man ko na mao ako tuyo ba? Kato man Oh, anong dili mabuka na pundo? Wala lang. Sik, taysa. Oh, Usa na mo ampod. kanang nakaituba diha. Ikaw Junjun ba? Uyaw kay na imo tirada ba? Kung dili ka mangutang, mangayo ka sa kuwag tuba. Sige na, Check. Nabalitaan mo guna ko ba nga niabunda na mong tubaan? Mao na sakit ninyo mga Pilipino ba? Mao na dili mo asenso. Nga naman. Kay kung dili mo kusog mangayo, kusog kayo mo chismis. Asa makakabalo ana? Sa chismis. Sige na lang Jun. Kay basig balibaran ti ka mulayo ang grasya ba? Muto di ka sa grasya, Check. Di ba inchik man ka? Parihara magkod na sa amo ba? Karma ba? Kung usa imo gihatag na maayo, mao po na mo balik sa amo Tara. Ay, unya na di ay. Before ta kalibrehon to ba? Tabangit ako pangita sa tag-iya diri. Sige. Oh, tara. Ops, taysa. Maayo di, kinuha akong cellphone. Mao na tag-iya kay daghan cellphone. Call. Pwede mahuta na. Usa man? Ikaw tag-iya mga kalubinhan diri Oh, ako, nga naman. Pwede ako di ba palit imo ha kalubinhan? Himuon ako dako sur sa ako tubaan. Sure, why not? English pa ni animala niyo, marapag Bisayan dako. Huh? What did you say? Sige. Palito na ning kalubinan. Tagaan ta mo pritis. Tanawa lagi ba? English pang animal, Bisaya man ni kayo. Kini, kay nakasipo ka Junjun og libre. Kana libre. Unsa pwede kayo na to? Tara na. Mura dako jud imo mga kalubinhan diri no. Mo na ni. Hangulag yun itubak ni bataan ni oy. Lami. Alam mi kayo tuba na guni. Wa ko di na bag-o ni tawhana ni ba. Hangul gihapon kayo tuba. Dabi, ako na pud bi. Tilawan ako kung lami ba. Hey! Lami ko di ay. Sama ka, Chik. Ayun na ko, Chik. Sama ka. Abi, imo man huton ako na pud. Wala po kayo nun. Amli mo. Bili ko ba? Nga, oy. Medyo naipit ko aning lugar ba? Ay, naipit, oy. Ako ba? Ako na. Pag umani mo, ako na po da. Naaramantay na. Nga, oy. Medyo lami kayo akong tuba bagi Ilog, Manila. Pero, tayo sa Chik. Di ba, istikta magito yung mga asawa? Di ba ikaw naman lagi sa naglakaw-lakaw karon? Kani ako lakaw karon. Business matter man Kato ako asawa. Hadlok pa to sa kuha. Maski patawagan ako to ron, bulagan ako to. Kurang maipit, ani ba? Nag-away na po ning duwa dire. Ikaw bahala. Ako na po, Bi. Oy, mana? Nakalimot kong ingon sa ila ba? Isog manday nang tubaan, ha? Kaya po, Chiko. Oh, Atay. Parang maipit niya taning style ba kay manlipong naman ko eh. Abi. Mura tain naman ako paminaw. Mura nalipong naman ko. Matay, nintalab na. Matay, mupasis ako. Pasing maipit ko, ano ba? Ato sa ko. Nilakaw na po ni Sinchik na walay pananghid ba? Makalagot man yung tawhana ni oy. Tawagan ako, Bi. Hello, sige katawag sa kuha ba? Sakal na bayak kay ko sa imuha ha? Bulagan ta ka. Basi natuo ka. Chik! Ako mo ng cellphone! Ha?